The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour Pour forth, we forth, beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo. Ug karon aniya na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga mga sakop sa atong pundok. Kay kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailagayod nga sila dili kauban nato. Okay, mga higala. Aniya na usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon, ang atong makauban dinhi sa istasyon. Ang atong kasama, si kasamang tax Ilumba, no? Si Igsuon Dani, no? Dili pa nato makauban, no? Sa istasyon. Kay nagpaalim pa, no? Sa samad sa iyang operasyon. Atong ipanghinaot og iampo ninyo, no, mga tinahod nga tigpaminaw nga mapadali ang pag-alim sa samad sa operasyon ni kasamang Dani. Murag magduha na siguro ka semana ron ang pagpaalim, no, sa samad ni kasamang Dani. So kung nagpaminaw karon Dan diya sa imong panimay, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kinimo sa imong pamilya. Sab, no, sa kung kauban gyud dinhi nga nagman gyud sa technical si kasamang tax Expedito Ilumba, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kanimo kasamang tax. Sa atong mga igsoon sa gawas, si kasamang Rodrigo o si kasamang Rinaldo. Si Igsuon Gion po, no, ang silingan, no, sa atong istasyon, atong amigo. Ang atong suki kaayo o contributor din higyod sa istasyon. Number 1 contributor gyud sa istasyon si Nanay Bibitano, no? Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo kanimo, nay, uban sa imong pamilya. O sa atong fans club, pinanguluhan sa atong nanay gihapon, no? Nanay Corazon Balansag, uban na sa tibuok, no, ginsakpan, no, sa RMN-Dipolog Fans Club. Mayong buntag ug mayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Sa atong amahan dinhi sa istasyon, si kasamang Edgar Dagumo, uban na nila ni Roger Monera,
Elaine og Mardy og naday na dugang nila no si kasamang Mark. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. O kaninyo tanan nga mga suking tigpaminaw dinhi sa RMN-Dipolog. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Ako pong i-greet na lang no, dili lang magselos ang uban nga di na ko mahingan lang. Taman lang dinhi sa akong na hunahunaan og makita dinhi sa screen kay nag-monitor pud ta sa atong Facebook. Kay post man ta og pahibalo no atong gibutang diri sa Facebook. Nangandam na pod para sa atong radio show no, atong gibutang diri sa Facebook diri sa timeline no. Dayon, doon na may nag-like dire ang mga followers nato po ni sa Facebook. Si Monday JR Rams na-share, but di siguro ni real name. O ni Father Greg Mendez diya sa Bohol no? Loon Bohol. Ang atong bag-o po ning nahigalang pari diya sa Loon Bohol kauban ni Father Darwin Gitgano no? Ang murag dili Loon to si Father Greg no? Nalimot ko atong exact location ni Father Greg Mendez nga usa gyud ka depensor Katoliko nga pagkapari no? Usa ni sa gihimo na akong example o usa na pud ni sa giilan akong mentor kay magbasa-basa pud ko sa gipang post ni Father Greg Mendez diya sa Bohol no? Sa akong nahibaw-an kini si Father Greg Mendez parehas ni Father Darwin Gitgano pod nga before na napari ni silang duha mga CFD ni sila, so mga Catholic faith defender. So nagkadaghan gyud ang pari nga mga CFD no, Catholic faith defender, praise God. Okay, mayong bundag po din mo diha padre no, Father Greg Mendez. Kung dili ka sa live siguro kay bulo kong makapaminaw ka ani inig upload na nako no. Kung dili ka makapaminaw ani live no diha sa Bohol. Okay, na di ay nag-message na to diri sa private message no sa PM. Dili lang siguro nako basahon kay PM man eh. Pero kini lang iyang gi-request nato no. Gikan ni brother Dean Sigera Bascon no. Di lang nako basahon ni iyang message kay private message ra ba ni no. Pero kini lang iyang gi-request kay iya man ning gi-request nga atong hisgutan po diri sa atong programa karon no. Tuan ni siya nagbase dito sa gawas no. Nagtrabaho ni siya sa gawas sa atong nasod niya. Follower po ni sa atong radio program no sa YouTube no. Si Brother Dean Sigera Bascon. Kay maayong adlaw sa Ginoo. Maayong adlaw kini mo Brother Dean no Sigera. Diya sa gawas sa nasod kung wa ko malibot murag sa Middle East no. Akong natanaw ni imong profile sa Facebook. Adunay request diri si Brother Sigera o Dean Sigera. Pero I hope di ko makalimot sa unahan na lang siguro no mahisgutan ako ning akong giandam karon padayon nga a sort of final response na to ni sa nahitabong bag-ong debate sa Loon Bohol no. Final response na to ni sa maong bag-ong nahuman nga debate sa Loon Bohol no. Mahitungod po ni sa gisgutan sa maong debate nga doon na siya gustong masayran po ngano to no. Kay doon ay kalahian ang presentasyon nga gihatag ni Father Darwin no sa maong debate
kung ikumpara sa presentasyon pod ni Brother Wendell Talibong sa Osamis katong siya mo'y niatubang dito sa Tagbilaran, no, sa debatidor sa INC nga si Ramil Parba. Dunay kalainan ba sa presentation o dunay si pangutan nga nung dunay kalainan, no? Okay, mga igsoon, kabantay mo sa pagsugod yun sa atong tulumanon, atong gibasa ang suwat ni San Juan, no? Ang usa sa mga nahimong tinun-an o apostol sa atong Ginoong Jesucristo, si San Juan. Atong gibasa ang iyang giaso diri sa unang Juan Kapitulo 2, versikulo 18 hangtod 19. Nga matod pa niya ato ning usbog basa with emphasis kay dirita manukad sa atong padayon nga response sa bag-ora nga nahumang debate sa Loon Bohol, no? Ni atong June 23. Okay, batod pa ni Apostol Juan o San Juan, mga anak, duol na ang kitapusan sa kalibutan. Ay biyan ninyo ni sabta o inato ba nga pagsabot nga mingog duol nga sa atong kinaugalingon nga pagsabot ni, no? Okay. Di lang nako ni hisgutan ang kanabang exegesis aning pag-ingog duol na. Okay. Kay dili man na mo akong topiko, no? Okay, kining mga pulong diri nga iyang gamit nga silbing pagtawag, no? Iyang gitawag ang mga matuhuon, no, sa iyang panahon diin. Iyang gipasabtan aning iyang sulat, matud pa niya, mga anak, no? Mga anak ang iyang address, ang iyang gitawag sa mga matuhuon. Kini, no, nagtug-an nga dili mahadlok si San Juan nga tawagon og tatay o papa. Sa in English, father, no? It sounds Catholic point, no? Stand, ngano man kay di ba nga tong pari tawagon man nato og papa, father. Kay sa ubang tinuhuan mahadlok man ang ilang pastor og ministro tawag og tatay o father. Agi atong ilang literal nga pagsabot sa Mateo 23:9 nga nagingon si Jesus, ayaw kamo pagtawag og amahan diri sa yuta. Oh, ilan ang giliteral nga kana kunong mensahero sa Dios, preacher of God, dili tawagon og tatay o father. Mao na nga ang ilang address sa matagusan nila o ang ilang pastor, ministro, tawagon na nila brother. O agi kay mahadlok sila lagi mo tawag og tatay o papa. No, ako naman yung gibalik-balik gidiscuss nga dili man na literal ang ipasabot ni Kristo diha, no, kanang sa Mateo 23:9. Kay kung literalo na to na
raspa, no? Dili ra man kay gipasabot jag ministro lang o pare o preacher. Tanan, dinhis yuta god. Ayaw kamo pagtawag og amahan ris yuta kay usa ra inyong amahan tuwas langit. Dili lang gani amahan, hasta po ng pagka-teacher. O magtutudlo. Ayaw kamo pagtawag og magtutudlo. Diri si yuta kay usa ra inyong magtutudlo. Magpasabot si Kristo ra. Kung literalon na to na pagkadaghan ng sayop na to kay kanang head of the family tawgon bigyan natong tatay. Papa. Niya atong mga leader ya sa eskwelahan, teacher man gyud na magtutudlo. Mao na nga kung literalon pagsabot di lang kay mga pare mo maigo hasta kita tanan. Atong pamilya tawgon mo natong tatay na head of the family, di ba? Niya kanang mga teacher na to. Di ba? Magtutudlo may atong tawag na. Review gamay no kay ako mang gisgutan. Ang gipasabot ni Kristo diha, ang mga Parisiyo gud niadto din mao gyud iyang istoryahan ng mga pulonga, itong mga magtutudlo sa balaod ug mga Parisiyo. Mapahitason ang ilang kinaiya. Dili ganahan si Kristo anang kinaiya nga mapahitason. Kay kana gong mapahitason mura man gud kag nagpagka-Dios ana. Kay usa ra man gud ang pinakataas ang Dios lang. Mao na nga kung magpataas ka, mura kag nagpagka-Dios ana. But pasabot, mura kag nagpakaamahan ingon nga Dios ana. Nga dili man na mahimo kay usa ra man ang amahan sa langit. Mao na budi pasabot ni Kristo nga kung alagad ta magpataas ta, sama rang nagpaka-Dios ta ana, no? Sabot pasabot, dili gusto si Kristo nga kanang titulo sa iyang amahan o kanang iyang titulo nga magtutudlo gamit-gamito na sa mga preacher kay ang mga pinialandri sa yuta. Di siya gusto nga magpataas lagi. Bot pasabot ang gipasabta ni Kristo ani kanang mga mapahitason nga magdala ba og rinda sa pagmando sama ng pangagamhanan, dili lang gani kay pare pasabot ani o ministro. Kung dili bisan pagkanang namunuan sa lungsod. Okay. Leader, tawgon maghihapon na ito nag-amahan. Dili gusto si Kristo anang batasan nga leader ka o niya mapahitason. So, sa laing pagkaistorya, ang buot ipasabot ni Kristo nga, dili siya gusto lagi dadon ng titulo sa iyang amahan o kanang iyang titulo nga magtutudlo sa mga taong mapahitason. Buot pasabot pananglit mapahitason ka diha ron. Kung dakaan ng titulo nga pader o magtutudlo ba? Wa kay angay ana, ayo pagdaladala ana. Dili kay bawal gyud ang kutuwag og pader sa tao. Kay si Pablo, pader, no? Basa unang Korinto 4:15. Si Abraham amahan sa pagtuo, no? Nanas basahon sa Roma 4:16 ba na? Di ko sigurado kasi nalimot ko sa teksto basta naana. Si Abraham gitawag og amahan sa pagtuo, amahan natong tanan. Klaro man na nga sakto ang exegesis ng Katoliko kung basahon ng Mateo 23:11 sa dihang niingon si Kristo, ang magpataas diha ninyo ipaubos. Ug ang magpaubos ipataas. Kung ato ng sabton, sama ra nga nag-ingon siya nga, kung magpataas mo, ipaubos mo nako. Buot pasabot dili mo nako tituluhan og amahan. Dili ko gustong tawgon mo og amahan o magtutudlo kay ako man mong ipaubos. Ako mong ipaubos, dili mo angayan anang titulo sa akong amahan. Dili pud angayan mo tawgon anang titulo nga magtutudlo. Kaya di ko ganahan anang inyong pagkamapahitason. Pero kung magpaubos mo, ako mong ipataas. Sa laing pagkaistorya, angayan mo sa titulo sa akong amahan. Angayan mo sa akong titulo nga magtutudlo. Mao na ang exegesis nga Katoliko. Dili kay dautan pagtawag yun sa atong leader ya sa simbahan o pader.
Mo ni gay ato magaling gibasa niyo 1 Juan 2:18. Unang duha ka pulong panggilitok ni San Juan nagpasabot na nga Katoliko o prinsipyo si San Juan. Ngano man kay dili man siya mahadlok tawgon og tatay o father kay ang iyang gitawag sa mga magtutuo mga anak. Kay kung hadlok pa siya tawagon og father, mingon raw ta siya mga igsuon. Etong tiwason og basa nino. Subli lang sa mga pulong din tiwason nato kay basig makabsan na tadi nato mahatag atong tibuok yun final response sa bag-ong nahumang debate sa Loon, Bohol. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo. Ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana. Kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Okay, dinhi atong mahibaw-an kung wa pa ta kahibalo nga kini di ay pagbiya ba. Ano bang idya-idya gani sa grupo? Kanang mubiya ta sa pundok nga original nga gisugdan gyud ni Kristo kay kining gipasabot ni Juan diri ag pundok man ning gisugdan ni Kristo. Ang tinuod nga iglesia ni Kristo. Ang tinuod nga iglesia sa Dios. Ang tinuod nga piniling katawhan o piniling nasod. Ang tinuod nga ang mga ginsakpan tawgon og mga natawo pag-usab o nga born again. Kinabunyaga naman. Nalinisan naman. No? Daghan kay description no. Born again, piniling nasod o piniling katawhan, chosen people, iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo. Pagkadaghang description. Matod pa ni Pablo. Oh? Unya, usara niya kay sa akong gi-example kagabi is plaza, bisan pagdaghag description pero usara man na. Okay, ako lagi tulo akong description. Gani upat gyud unta to pero kanang tulo may gipahibalo lang nako, no? Ang akong description gyud silver, di ba? Dayon pagkadako-dako nako gianggaan kog babi. No, duha na akong description pero usara ko katawo. Dayon nagkadako pa gyud nako nga mahilig nako sa radyo kanang pagbutyag sa kamatuoran. Sa may Latin anang kamatuoran veritas. Gitawag na bukog veritas, tulo akong description pero usara ko katao dili tulo, di ba? Mao po nang usa ka pundok o usa ka iglesia ang gitukod ni Kristo. Lain-lain og description pero usara na. Unya, kadtong nibiya kuno aning usa ka pundok, unsay giingon ni Juan, mga kaaway ni Kristo. 5 ka kaaway. Unya, sa history ra ba, kini ra bang gitawag og kaaway ni Kristo? Mogamit ra ba nig pulong sa Ginoo gihapon kay nagtuon man nig kasulatan. Unya, mingon mo, beritas nga nung tawgon magkaaway ni Kristo nga gigamit man po ng pulong sa Dios. Sabot mo gamit man punas nga ni Kristo. Well, tawgon og kaaway gud kay dili man gud gusto si Kristo anang kana galing dunay kinaiya gani nga iwanan. Kumbaga sa kaminion pa na divorce, dili gusto si Kristo anang divorce kay ang iyang gusto pa naghiusa. Dili siya gusto anang idya-idya pa nagbahin-bahin. Unsay ang giingon sa Juan 17:11? Matod pa niya sa Juan 17:11.
Amahan, mausa unta sila. Maingon nga ikaw ug ako usa. Usa man ang usa nga iyang gipasabot diha. Ang iyang iglesia ang gitukod nga usa. Magtukod ko og usa ka iglesia. Akong iglesia, dili akong mga iglesia. Usa ra. Now, mahimong mga kung magisgot og lokal, pananglit, no? Gikan Jerusalem, Iglesia Jerusalem, pag-abot sa Roma, o extend na dito branch, pwede tawag kunto og lokal. Pero nabalhin manggali ang central ato, no, sa Roma. Pero basig ma-review na ko na with detalye karon, no? Dayon pag abot dire sa Pilipinas, no, gikan sa Espanya, kaya ang Espanya naabtan man po na nila ni naabtan man po ng Pablo na ang taga Espanya na may nakapadala og mensahero diri sa nakapadalag pari, no, diri niadtong 1521 kauban ni Magellan. So ang sa Pilipinas matawag na og lokal. Okay, ni branch naman siya. Existing naman daan ang kapunungan o iglesia ang gitukod ni Kristo. Ang lokal kanang mo branch na. Pero kanang maupay pagsugo dili na matawag og lokal. Pero walay laing choice ang mga dili Katoliko para sa atong gihisgutan ni Ramil Parba sa debate sa Loon Bohol nga katukon ng gitukod ni Felix Manalos Pilipinas, lokal kuno to, pero wa man gud po sila laing choice gud. Kay kung dili nila ma-prove nga lokal, bot pasabot dili sila tinuod, no? So mao na nga ilag yung mangita gyud sila mga bersikulo nga wala ra ba po'y bersikulo gyud, no? Nga ipamatuod nilang lokal na para sa ato pong hingala na kung Seventh-day Adventist, no? Katukod ng gitukod ni Ellen White, lokal ra kuno to. Pero di na matawag og lokal kay mo may pagsugod. Kaya naman kato si Ellen White God, ako lang isgutan kod gamay ha. Sa akong research sa mga dokumento diya sa kanang mga basahon, then ang daghan jud akong nabasa diya sa encyclopedia na to sa internet sa Wikipedia. Akong nahibaw-an nga si Ellen White di ay ang iyang pamilya kuan na before na siya anang Adventist. Ang original gud nilang tinuhuan kuan Methodist. Moingi kag Methodist Protestant. So mao na ang pamilya ni Ellen White, Methodist Protestant. Unya niadtong mga 1844 ba to, mga before pa ana, na influence sila sa kining kausa nga gisugda ni Miller, kanang gitawag og mga Millerites. O murag na influence sila kay kugi ang putog Biblia Goods Miller. Dayon, si Miller gani baptist man to. Baptist. Nya wa pa ko'y nabasa nga si Miller nagtudlo ganig Sabado. Kay mayon kag baptist, duha klaseng baptist. Seventh-day Baptist o kanang Baptist nga Domingo. Kulang pa kog reading, kulang pa kog research gyud about ni Miller. Basta wa ako kabasa og sinulat ni Miller nga nagtudlo sa Sabado. So, ug mayon kag basig Domingo to, no? Pero kini si Ellen White, iya maning nahimong sakop, uban na itong pamilya. Unya, nagtagna-tagna man kunis Miller niya, uwan matuman. Di nangabugnaw ang iyang mga sakop. O usas nabugnaw, gini si Ellen White, no? Gani, dili lang kay siya naapoy lain, kay napaksyon man to. Pagkapaksyon sa grupo ni Miller, ang Millerites, kini si Ellen White na magpuan pod, magtagna-tagna pod. Gani yung libro, no? Unya, iya na dahing balik ng Sabado. Giundangan naman unta ng Sabado kay sa Council of Laodicea. Gibalhin lagi na kay ang simbahan na ay authority pagbalhin na, no? Kanang Mateo 18:18 ang inyong idili, drisyuta idili sa langit, ang inyong itugot. Giusab na ang dogmatic declaration of transfer ana katong sa Council of Nicaea o Nicea 363 AD. Di sila mutuo ang Council of Nicea pero tuo sila Laodicea, pero tuo sila atong Council of Nicea nga gipaklaro nga Diyos si Kristo. Then tuo po sila atong Council of Carthage o Hippo nga nagdeklara pila ka basahon ang Bagong Testamento, no? Hindi lang nako iapil ang daan kay masupak maslaan ng katong 7 books. Kana lang New Testament kay nituo man na sila sa Catholic Councils nga ang
bagong testamento 27 books ra. Nya puros man na Catholic councils, di ba? Tuo sila sa Cartago ug Hippo ug Nicea. Pag abot dito sa Laodicea kay supak man siyang pagsabot, mao nang di po sila motuo atong Laodicea. Pili-pili lang. Sa ato pa ang Adventist, dili gyud faithful, dili gyud maunungon sa tibuok tudling sa Biblia. Kaysa New Covenant, si Kristo gahatag mag-authority sa iyang simbahan pag dili pagtugot. Pisag unsa inyong idili diri syuta, idili sa langit. Ang itugot. Nya kay di man sila motuoan ang niingon ang simbahan na nga Katoliko. Ingon na nga, undangan na nato ning Sabado kay karaan man New Covenant, so ito pa bagahoon na po nato ni. Gipili na ang adlaw sa pagkabanhaw. Katong si Kristo sa iyang panahon nga iya pang girespeto ng Sabado, kay bago pa pud ang simbahan, di pa pud panahon na to. Nagrespeto pa sila pero wala magyong Kristo nga ayaw ninyo ni ibalhin. Okay, namilit-pilit pa pud ilang batasan kanang transition time go dili man na automatic mailisdan tanan, no? Hinahinay man na. No? Gipaklaro na niya ni Pedro nga undangan na tong pag-isip sa mga mahugaw, sa mga katong mga kalanon. Then iyang nasabtan hasta pud tao nga kanang hintil nga giisip mahugaw sa una, isipon ng dili mahugaw. So pa pwede na madawat. Gihinay-hinay na sa Dios. Pero ang nabilin wala dayon mausab diretso kay sa Council of Jerusalem ga dili pa po sila dugo, no, di ba? Pero disciplinary law man ko nang kuan, dugo. Disciplinary law dili man na siya moral or divine law, no? Yang meaning kag divine meaning moral sa tupa, dili na pwede undangan prasaan ng panapaw o ng pangawat. Mga divine or moral nga dili pwede usbon. Pero kanang adlaw ra ibalhin, pwede na. Meeting galita, pwede gali i-reschedule, di ba? So mao na nga itong Council of Laodicea, valid tong council, no? Nya di ba sila motuo ato. Sa to pa di sila faithful aning authority sa iglesia. Pero motuo sila kining balaod sa gobyerno nga gama-gama ra pod sa mga senador o congressman. Pero ang mga pare, obispo nga direktamente gyud nga successor, mga sumusunod sa mga apostol, di sila motuo. Sa to pa magbuot gyud sila ila, no? Unya mga igsoon pa dayon ta, no? Okay, timan-an nato sa pag-ingon ni Juan nga kadtong nibiya dili isipon nga tinuod sakop, kay ang tinuod sakop magpabilin sa to pa kini daing pagpasakop sa tinuod nga iglesia mura nig kami niyon. Bawal divorce sa kasakit o sa kalipay. Bawal ang divorce kay diha magud makita sa Ginoo ang atong gugma. No, kanang gugmas magtiayon nga bisag nagkalisod na sa kawadon, naagihapon, nag-usa gihapon, malipay kay Ginoo na oy. Pero mas malipay gyud tong kana bang Ginoo nga kanang magtiayon, magtinarong gyud sa ilang rule, no? Ang asawa magtinarong siya ang rule, then ang bana magtinarong kod, mas malipay ang Ginoo. Pero kung dili man gyud ma-perfect na man gyud mga bikil-bikil o mga kawadon ba kalisod, mas malipay pud gihapon ang Ginoo nga naa gihapon intact gihapon usa gihapon ang pamilya. Dili magbiyaay, dili mag-iwanay, dili mag-divorce. Ingon ana pud ang pagpasakop sa matuod nga iglesia. Dili kay nakakita ka dito na ay sakop ditong nakasala o kita pagkagpare dito o nga nasipyat kay tawo ra lagi muhawa din kag maghituko din kag imong pundok. Ay dili inana ang pagpasakop sa iglesia. Kung ang imong balay mahugaw, di ka ganahan, biyaan din nimo moadto kag laing balay. Di limpyuhan imong balay. Inana pod kung daghang Katoliko ron nga nahimong buluyagon, tabangan nato ning simbahan na nga matulid ng mga sakop nga nagbinuang, dili kay maghimot og kaugalingong pundok. Panagbahin-bahin man na pasabot ni Juan Rio kanang mubiya sa original nga pundok, isipon nga mga kaaway ni Kristo, kay kaaway lagi ni Kristo nang kinaiya nga panagbahin-bahin.
Di ba, nag-post man ko diha sa Facebook pero dili to ako lang gi-repost, no? Gatubang akong giingon diha sa Facebook ba nga kinigong simbahan o iglesia gipanag-ing ni siya sa ospital. Ospital sa mga makasasala. Mo nang simbahan, mo nang iglesia, ospital sa mga makasasala. May ikag ospital sa to pa na ay mga masakiton. Kinsa man ang mga masakiton, mao nang mga makasasala. Mao na ang trabaho po sa mga pari, mga doktor. Nya kita po, pwede po ta mo apil, no? Kay uwan po mingon mga pari, kamera ani ay mig tabangi, no? Patabang mga pari, oy, kay gamay na sila. Oh, kinang magsangyaw ta, magpahinumdum ta sa kuan, mga sakop, buhat na as doktor kay pagtulid man na, pag ayaw man na sa mga makasasala. So ang tudlo ni Kristo dili kay mubiya ka kun dili mo tabang ka diag pangkuan pangayoan ang mga masakiton but pasabot mga makasasala sa to pa kung dili ka doktor bisag nurse lang no midwife ba or unsa diya basta kay mo tabang ka sa pagtambal aning mga masakiton nga mao nang mga makasasala. Unya lagi kay wa man gyud naamang gyud ni biya sa to pa panagbahin-bahin. Mao na nga unsa may himuon ani no kung atong picturon ba panahon nila ni Juan sa iyang pag-ingon nga naanay ni biya kay naghimo pug ilang grupo-grupo. Naanay division. Unsa may angay buhaton din nila. Pagpahibaw sa mga tao unsay tinuod nilang pundok nga ang ilaag yung pundok kay usa ra man gud ang gitukod ni Kristo. Unsa may ilang buhaton nga ang mga tao dili ba masaag ba? Kay daghan namang pundok. Kumbaga sa dalan pa ni daghang dalan. Nya asa may saktong dalan ani ron. Mao na. Mudagan din ta sa Jeremias 31:21. Unsa may giingon sa Jeremias 31:21? Aron dili mo mawala no akong giparaphrase butangin ninyog mga description. Butangin ninyog mga ilhanan o mga marks diya sa King James version waymarks. Butangin ninyo mga ilhanan kanang tinuod nga simbahan o tinuod nga dalan para nga mao ni tan-awon sa tao kung naa gali ni but pasabot tinuod kung wala ning timaan na di na tinuod. Dili lang tinuod pero mas ang pintok gyud kaing pulong sakit manggod nang naamang gyud nag-advise ay mo gamit anang pulonga pero paselo lang ko no kanang mga nag-suggest namong dili mo gamit aning pulonga pero I hope nga pasiloon ra po kus Ginoo kung sayop manggali ko kining pulonga mo akong litukon. Fake, mini. Kaya ang example gud aning niya, paras naman ni aning kwarta. Kanang kwarta kung tan-awon gali nimo name tag lang, ngaan ra ba? Dili nimo tan-awon ang description. Unsa tinuod nga kwarta, makadawat jud kag mini ana. Fake, no? Dagang sakitan ani pero wala nga lang no. Musulti galita sa tinuod murag dili po ta mahimong faithful maunong siguro kung magpili-pili tag mga pulong ba pero I hope nga di ra po nung suko nako no kay ug mingon na kog dili tinuod na pa mong mas klaro anang bugat nga pulong mo nang pabugaton nako para ma-emphasize na ko pag-ayo ba no ug kanang imong 500 peso bill ron diha tan-aw nimo name tag ra marka 500 peso. Dili nimo tan-aw ng description sa tinuod kay gibutangan man na sa Central Bank og description unsay fake og dili wala gali ana mga description nga ilang gibutang but pasabot dili na tinuod imong kwarta bisan pag sakto nag-name tag 500 peso bill sakto nag-name tag lagi pero wala po to mga description nga gibutang sa Central Bank. Ingon na pod ang Iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios gibutangan na nila sa mga apostol og description, no? Gibutangan ng description. Ang unang description gyud nga gibutang ani parang dili mawala ang mga tao pres dalan nga og daghan ng gali dalan or di ka mawala butang ang description butang ang ilhanan. Ang unang description
Dili man Katolik. Ang unang description yun, Santa, holy. No? Kay ako lang idiretso din mo atong tagsaon kinapay oras. Ang kumplito gyud ato sang i-kumplito daan dahil atong itagsa-tagsa explain, no. Ang na-opisyal ani nga description niadtong First Vatican Council kanang Holy Catholic Apostolic Roman Church. Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Santa ang unang na chap-chap, ang unang na kining description nga gihatag. Unya ang nag-imbento ani, kung imbento man gali termino atong gamiton, ang nag-una ani kung atong basahon diri sa Biblia dili ako, no? Dili ni mga si Ibdi kun dili apostol. Katong si Apostol Pablo, no? Si Apostol Pablo ang unang nag-describe ani o nag-imbento og description nga Iglesia sa mga santos o Iglesia sa mga balaan. Asa man na mabasa? Unang Korinto 14:33. Basahan ninyo, Unang Korinto 14:33. Ang Iglesia gi-describe o gitawag ni Pablo og Iglesia sa mga santos o Church of the Saints. Iglesia sa mga balaan. So, dili kay si Obispo Ignacio may unang naghatag og description, no? Nag-imbento. Si Pablo. Kay mayong kag si Pablo kay ug mayong kag giingnan magud siyang Kristoana. Mo siya, puy mabasa sa Biblia litra por litra nga giingnan siya ni Kristo nga Pablo. Hinganli ni o tawgan ni og sa akong ngalan, o tawgan ni og unsa ni Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo. Pero bisag si buot-buot ra na ni Pablo, sakto ra man po na gihapon. No, di ba? Sakto na po na gihapon. Wala po siya ingna nga tawgan ni Iglesia sa mga balaan. Pero sabot-tabol na kay balaan gud ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Pero wala gyud litra por litra nga pulong nga nag-ingon si Kristo nga mao ni itawag Pablo. Pero common sense na. Sabot-tabol na kay si Kristo man ang nagtukod niya kay balaan man po si Kristo. Unya ang mga sakop sa iglesia gitawag sa pagkabalaan sa tupa usa na sa timaan. Mo nang niingon si Pablo, Iglesia sa mga balaan. Kung tawgon din na to, si Pablo may gainbinto ana o granting si Pablo may gainbinto ana. Kay parehas bitaw ni Obispo Ignacio pag ingon niya Catholic ning iglesia ha. Sabton man dayon as mubasa nga iinbento ni Ignacio. Bisag wala ra ba nag-ingon si Ignacio nga siya may gainbento, di ba? Kay kanang ilang basa-basahon sa mga ministro sa iglesia, no? Sinulat katong gisulat ni Edward Taylor nga usa ka pare, iya man tong pagsabot. Iya tong speculation nga tungod kay sa kanang pulong Katoliko unang na nakita na sa sinulat ni Ignacio, disipulo ni San Juan, munang niingon siya nga si Juan day may gainbento ana, gauna ana si Ignacio. Granting nga inbento mo gamito na tong termino kay sa iya manggong sinulat unang nakita ng pulong Katoliko. Unya kay mo man po nagibuhat ni Pablo. Wala man siya maingon nga ako may nag-imbento ani nga ako may nag-una aning pagtawag na kog iglesia sa mga balaan. Nya kay siya may unang naglitok ana iglesia sa mga balaan sa tupa kung awato na to ang pagsabot ni Edward Taylor pag ingon ni Obispo Ignacio Catholic ni di mingon nita si Ignacio di gayon bintuan ng pulunga. So ato pong awaton si Pablo kay siya man po unang nag-ingon nga iglesia sa mga balaan sa tupa siya po nag-inbintuan ang description na. Sa ato pa mga tinahod nga tigpaminaw, ang unang nag-imbento o nag-describe nga ang iglesyang gitukod ni Kristo santa o holy si Pablo. Unang Korinto 14:33. Kay og Grego sa Biblia, kung moingong kag litra por litra, naggama ba si Kristo og ang mga apostol og official descriptive name sa simbahan? Wala biya. Kana nay mabasa nga gihulag wala gidiretso ra iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, iglesia sa mga hintil, iglesia sa Tesalonica, ayon ka mga Kristiyano o piniling katawhan. Description pero wala sila maingon nga mao na opisyal. Ang pag-opisyal ana awahin na, no? Ang kumpleto nga pagka-opisyal ana katong declaration sa First Vatican Council. Nga gi-kumpleto ng official description. Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana.
So buot pasabot kung wala na timaan nga huli ng imong Iglesia ni Cristo diha, dili na mao. Kay gibutangan mag-description ni Pablo nga huli. Dayon ikaduha, ang iglesia nga gitukod ni Cristo gitawag ni Obispo Ignacio og Katolik. But pasabot makailapon na may babasihan natong teksto ana katong sa Marcos 11:17. Katong ningon si Cristo ba nga tawgon ni og alang sa tibuok kalibutan. Unsa man ang alang sa tibuok kalibutan? Di ba universal o Catholic sa Grego? Mao nang sakto nang giingon des Grolier, no? Okay. Usa hinumdum ko des plaza nga akong gamiton ng Grolier encyclopedia, mingon siya, sayop mo ng Grolier. Sayon-sayon na nilag sayop. Nga ka ng Grolier, di ba na basta-basta. Okay. Sabi, bright ka ng Grolier o ka mo? Gitawag sa Grolier o Katolik, kaya gitawag na mag-Katolik niya itong 110 AD. Parehas ba ni Simon? Simon yun una ang iyang description. Sa dihang gitawag ni siya Pedro, Pedro na po siya na ila. Si Saul, sa dihang gitawag og Pablo, Pablo na po siya na ila. Kaya ang Iglesia ni Cristo, gitawag mag-Katoliko, maunang naila na po siyang Katoliko. Simplo raman na kayo nga kuan explanation. Ako bitaw, ang akong tinuod ngalan yun, gingalan sa akong ginikanan, Silbert. Dayon gianggaan kog Bobby. Naila ko nga Bobby. Pag sa radyo, naila ko nga Veritas. Veritas ko naila diri sa radyo, pero madto kas balay, Bobby mo ilang tawag na ko. Inana kay ang Iglesia ni Cristo natawag naman og Katoliko, mao na nga Katoliko na pud siya na ila. Mao na nga kanang Grolier, sakto ng Grolier. So muna ang ikaduhang description kay matud palagi sa Jeremias 31:21 butang nga description parang maibaw-an jud ang tinuod na sa ato pa kung kanang imong iglesia ron, Iglesia ni Cristo mo'y ngalan ana, then iglesia sa Dios pod naas Biblia, born again pod, kung wala gali na description nga kaning holy or kining Catholic kay gitawag man siya Catholic, dili na mao katong iglesyang naabot dito sa Jerusalem, abot sa Roma, Espanya. Dili na mao kay ang Iglesia ni Cristo gitawag man siya Katoliko unya ag nagtawag pagyud Katoliko disipulo pagyud ni San Juan. Unya nahinumdum kus debate nga niingon si Ramil Parba katong debate sa Bohol. Ingon siya nga asa mabasa sa Biblia nga si Obispo Ignacio disipulo ni San Juan. Hindi gyud na basa kay dili man pud tanang tinuod mabasa sa Biblia. Kana bitong kinsa may nahimong unang executive minister o unang leader sa INC, si Felix Manalo, basa ba ko na sa Biblia? Dili, pero tinuod na. Kinsa may napuli niya, pagkamatay niya, iyang anak, si Iranyo, basa ba ko na sa Biblia? Dili, pero tinuod. Pagkamatay ni Iranyo, kinsay napuli, si Eduardo, ang iyang anak, basa ba ko na sa Biblia? Dili, pero tinuod na. Kana pong pag-ingon nga si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, di na ang basa sa Biblia, pero tinuod na. Kaya ang mga apostol, naman gito sila yung mga disipulo. Kunya, wa man masulatan na sa Biblia. Nya, di ka mutuwa ato, kay wa masuwat sa Biblia. Ang imong edad daeron, kay wa mas Biblia, di po di ka mutuwa na. Manitan, pangutan-on ko ni mo ron. Pila akong edad, mo ingong kog, sultian ka na ko, ingong kog 47. Nya, di ka mutuwa, kay was Biblia. So, akong dali-dalion kay apikin ng oras, no? So mao na Catholic, gibutang ang description nga Catholic, then niadtong 325 AD at the Council of Florence gidugangan pa gyud ang description. Kana kay ang giingon gud sa Jeremias mga timaan man sa pa mga description daghan man, no? Daghang description, no? Mao na nga gibutangan sa Council of Nicaea og 325 AD gitawag siya apostolic. Bot pasabot gikan sa mga apostoles. Kay ang mga apostoles may unang mga sakop. Sa ato pa, kung dili apostolik ng imong Iglesia ni Cristo, dili na mao. Kay kanang kwarta lagi na may description. Pag tinuod ba nagdili. Dayon ang sunod, ang Roman. May tungod ni sa sentro. Basta mayon kay Roman, nagpasabot ni og asa na ang sentro sa matuod nga iglesia. Og asa gali gasugod ang usa ka pundok, malagmit didto ang sentro, pananglit kining Iglesia ni Cristo Manalo. Ang ilang sentro na sa Pilipinas, na ilang central sa Pilipinas, kay diri man na nagsugod.
ang Adventist, Mormons o Saksi ni Uba ang ilang sentro tuwa sa Amerika kay didto man na nagsugod. Ang kang Kristo pod nga iglesia Jerusalem nagsugod sa to pa didto unta ang sentro, pero naamay gipasabot niya, gipasabot sa Mateo 21:43 nga ibalhin kay wa siya mahimot sa Jerusalem kay dagang supakiro, ibalhin ko no. Unya layo kuno na sa Jerusalem buhat 2:39. Unya mga taong nanimuyo diha sa maong dapit mga hintil buhat 22:21. Giklaro niya sa buhat 23:11 nga Roma na. Roma na. Unya natuman gyud sa Roma 1:6 ngadto sa 8 nga ang pagtuo nga Kristyanismo nga naabot sa Roma nasangyaw kuno sa tibuok kalibutan. Sa to pa ni Katoliko. Sa to pa natuman sa Roma mo na nga ang sentro nabalhin na sa Roma. Mo na gitawag Roman. Sa ato pa, kung kanang inyong iglesia, bisan pag nganlan ninyo nag-iglesia ni Kristo, iglesia sa Diyos, dili na siya Roman, dili na tinuod. Kaya ang iglesia ni Kristong tinuod, gibutangan mag-description nga Roman, but pasabot ang sentro, Roman na. Okay, no? Kining nabilin nga minuto, katong gihangyo ni Kuan, katong sa Facebook, ni si Gaera ba to? Brad no, Dean no, katong sa Facebook na naghangyo. Muhangyo ko nimo kay apikin na gyud ang oras. Sunod na lang siguro Domingo na ako ni hisgutan no. Kay lisod pug akong dali-dalion. Simple ra ka ito siya tubagon no. About ra to sa translation sa Biblia no. Duha man ka klase go, dynamic o literal. No? Dayon ang debater nato nga si Father Darwin wala mo gamit og dynamic. Dayon si Wendell sa ilang debate sa unas tagbilaran ni gamit siya dynamic kay bisan unsang hubad sa Biblia manggod gikasabutan mo nang gigamit to niyang translation no. Pero ang detalye ani atangi sa sunod na Domingo pohon no kung di ko magkalimot. Pahinumdumi lang po ko sa Facebook. Okay, sanglit wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Baga kadagkuan sa atong simbahan. Kini ang ubos ninyong alagad sa maong tulamanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. By the way, sa di pa ko hingpit kud mo X-out. Ang grupo dahil nato no, sa CFD na anay bagong tulumanon nga na-resurrect na, nawala man to sa una, nabalik na. No, ubos sa paghingusog no, sa ato yung simbahan. No? Alas 8 unya sa gabi human sa tulumanon sa atong mga higalang Seventh-day Adventist. No? Human sa ilang program, musunod dayon ang tulumanon sa CFD gyud no, sa CFD program. No? Daghan madungog ninyo diha mga CFD no, alas 8 sa kuan sa gabi nga giuluhan naglanog sa kamatuoran man siguro ko masayop no. So atangin ninyo unya no alas 8. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras og istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR 981 Tatak RMN. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN.